Adlaw nga Sabado karon mga kaigsuunan, petsa 11 sa bulan sa Disyembre tuig 2021. Ang pagbasa kinutlo gikan sa Ebanghelyo sumala ni San Mateo, kapitulo 17, bersikulo 10 ngadto sa 13. Unya nangutana kang Jesus ang mga tinun-an. Nganong nag-ingon man ang mga magtutudlo sa balaod nga kinahanglan nga moanhi pag-una si Elias usa moabot ang Mesiyas? Si Jesus mitubag, si Elias una gayud nga moanhi aron andamon niya ang tanan. Apan sultihan ko kamo, mianhi na si Elias, apan wala makaila kaniya ang mga tao, busa ilang gibuhat kaniya ang kutob sa ilang gusto. Sa samang paagi, ang anak sa tao ila usab nga pasipad-an. Unya nakasabot ang mga tinun-an nga si Juan nga magbubunyag mao ang iyang gihisgutan. Mga igsoon, ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daygon ikaw, o Kristo.